Klaro atong explanasyon ni Mayor Basti Day Abi og Dayren. Oh, yes, Day Abi. Ang iyahang giingon nga luoy ang bata. Yes. Nga magdako nga naglunang sa kawadon, kalisod o kapitos. Klaro kayo mo gani kami ni Abi ganina. Ingon na lang di na lang sa aming mga Di anak. na lang sa. Dele lang sa. Dili lang na mo dungagan ang populasyon sa Davao City. Actually, doon na exemption magud to nga pagpasulti ni Dele. Mayor Basti. Exemption to the rule. Sa inyo handuha. Exempted. Mo toy na may passes ato. So, that's an order. Kinahanglan gyud sunod tuig. Alo. Gabi, pas Nanatay kuguson. Ninong Erin? Ninong. Mads. Oh, gawin na ng once. Gabi na magina pero bitaw ika ni katawa-tawa lang tanong pero tinuod bitaw lisod biya gyud. Ay, lisod Na. na. Sus. Isa imo ano? Ako, isa ra gani ako na nagkabuli-buli man gani. Kami gani wa gani pero Wag gani. Wag gani pero nakalisod nano atoman. pero kung pag parents man gyud ka no Yes. kanang bisan pila pa na imong anak maningkamot gyud ka mo hatag na sa ila just that nagi uban nga tungod sa kalisod ug walay oportunidad nga makatrabaho or na opportunity pero maglisod gumikan kay kanang sa edukasyon ba. Tinood na Ingon, papa-eskwela dai. So mao to nga Maganda ang lisod. ubang mga anak managbaho na lang. Correct. Yes. Walay ka ng edukasyon mo na makita nimong ubang mga bata ka na moagi ka diha sa may San Pedro ba maligya og maning di ba may nganana Mga so ingon ana, daghan yun ang mga pangitabo. Dala ko ito kasilingan day. Kuan kana na ang baligya og mani. uy Pero ang anak at nasa Ateneo. ay Hoy. di ba sa basta nag-unsa siya sa Ateneo. Onsa ka na. Dapat nagyod ka mahimong inahan. Pas-pas na. Paspas ang galing. Pagka maka-relate ato mga listeners o viewers unsay nganong na siya sa Ateneo. Unsa ganito na hitabo? Mao gyapon na maligag mo. Oh, di ay.